Siguro lalaki Babae. Siguro babae. Babae bro. Babae. Alam niya, oy. Hello mga lods, nadiri karon sa Magpet North Cotabato. Oh ayaw ayaw inday, ayaw kulkugaday. Oh ayaw ayaw inday, gilok-gilok bayagamay. Natadiri karon kay mangutan na ta sila ha. Kinsay kusog buungol, ang babae o ang lalaki? So atong pangutanon kutob sa musugutan, di musugot di nanto na pugson. Ako si Papa Rocky sa Facebook page ng Kaplodi. Let's go. Ayaw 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 bayak kulkuga kanang imuhang ilong nga nagyaka. Tuslok-tuslokon unya lugit-lugiton, tuyok-tuyokon, gilok-gilok paminawon. Pagkalisod gayod, oh, kung ma-infection, basig ma-injection, ug mao ka na ang leksyon. Murag election, manggawas ang halandon, sama sa imong ilong hubag nga kamatison. Mao ayaw kulkuga, pero lami ingon pod nila, kulkuga kanang imuha, kanang imuhang dunggan nga astang hugawa. Ayaw kalita kay sakit basig mabungol ka. Hinay-hinaya, unya ganahan ka hinay-hinaya. Sige, iduot pa hinay-hinaya, unya ganahan ka hinay-hinaya. Sige, kulkuga pa, pum, pum. Oh ayaw ayaw inday, ayaw kulkugaday. Hana Jade Sibugan po, taga Bagumbayan, Magpet. 19. Nakayuyab wala. Na po, sobra 1 year. O sa may dili nimo ganahan sa usa ka lalaki? Sa malay respeto. Kasi pinaka-importante sa lalaki para dili biyaan. Ang una jud is respeto. Kanang dili mamugos, Oo. ginapugos ka niya. Oo, pero ingnon mo siya nga dili pa right time para sa mga ana nga bagay. Di na nako kaya sakit na akong puson. Unsay masulti mo ana? Ano ko, ay, okay raw, mangita siya lain. Sa mga boys nga kanang, wala naga-set og respeto sa mga babae kay kuan. Ako lang maingon kay, dahil pa sa inyong mga uyab, naman dyo'y bagay nga kanang, siyempre mag-uyab mo, tapos babae og lalaki, na dyo'y mga bagay nga kanang ginapangayo sa lalaki nga. Kanang uban nga dili kasabot, tapos nang kayo ba nga makasabot, tapos dapat mulabaw dyan ang respeto. Kisay kusog moungol, babae o lalaki? Siguro lalaki Ikaw nakaungol na ba ka? wala pa. Pinipasyo Andres, taga Barangay Toel. Nanakoy asawa, Pila ka bug asawa nimo? isa. Pila ka bug uyab? Isa ra pod. Nakay asawa na po kay uyab? Wala nga akong nga nasawa mo to akong nauyab. Di ba pag nay asawa naman ay uyab? Oh. Amot. Unsa? Isa may kusog kay moungol, babae o lalaki? Babae. Basta lami kayo sa muungol. Basta asa ka magsugod? Ilalom. Sa ilalom sang tiil, pababaw. Balik-balikan pa para Balikan. Mga pila ka lami ka para lami yang ungol. Ungol niya. Kaning ituyok-tuyok pod. Ikaw kung moungol, unsa ka moungol? alam niya, oy. Mrs. Lorna Cañete po, mga 57. Pila nakakatuig diri sa pagtinda? Siguro mga diri sa Magpet, almost 55 years na ko diri. Pila di edad mo? Karon 57. 57, so 2 years old nagsugod ka baligya diri? Dili po, nag-business ko almost 30 years. 30 years na. Say sikreto para mo mulahutay. Pagdala sa customer, number 1, pag entertain ka, number 1, ang imudyong batasan para na imuhang negosyo, dali lang siya mahalin. Maigito naka-smile ka. Pinaka the best gyud sa usa ka tindera. Kita mga tindera mo sabot kita sa customer ka na gyud customer nga kuan kaayo maldita. Kitang tag-iya mo, pailob jud ta na gyud ang pailob number 1. Kinsa may kusog moungol, ang babae o ang lalaki? Siguro babae. Siyempre, ayun na lang pangutana ko dana, sir. Mutapad ba ang imuhang paris nimo moungol na ka? Dili pa po, doy. Kinanglan pag naghimas-himas, oy. Bago mo ungol. Tawa ko sa mga pangutana. Kinsa gyud una moungol? Siyempre, babae. Ano mo ganang pag-ilok? Naagda so. Maningot ko ba sa interview ni mga about ungol? Arnold, taga Inang, 54. Pila asawa no? 5 bilog. Nabiyana, wala na ko na. Paminaw nimo gwapo na ka na? Andi man. Kinsa may kusog moungol, babae o lalaki? Babae ko. Nagyan mo. Unsa orasa nga lami magpaungol? Po, taga ganon eh. Lami yun. Matapa lang eh, masimas bilada. Dilaan yun eh. Asa ka magsugod og dila?
Sa diri, patut diri. Patut sa babaw. Tutoy nga diri. Matutoy ay gutom man. Ungol sa babae nga imong na-remember. Pulpuluan yung sakto eh. Pulpuluan yung sakto eh. Korte ka namin yun. Ay, galami! Ay, galami! Ikaw, unsa ka mo ungol? Ay, sarap. Ay, kalami! Ay, kalami! Hindel Gonzaga. Nakapamayot na ka? Oh, Pila budget? 1.5. Nisugot ka 1.5? Wala. Ano naman? Gamay kayo. Sa pila day budget ang gusto nimo? 5K. Pamina nimo malipay ang bayot? Malipay. Nganong 5K man? Kaya dako man nga ako Kinsa man ang kusog moot nga babae lalaki? Babae, malami amin sila. Saan di pagdala de para malamian? Depende sa pag-drive. Halin sa tilan tod sa ulo. Lovely po, 28, live-in. 5 years na po. Unsay kinabuhi sa live-in? Mura giragi hakog ninyo. Dili jud magpatuga-tuga kung di pa sure. Isod jud magsigirag away kung di magkasinabot. Siya may manguhit. Say manguhit, pero dili mo iwakli. Dili. Suko siya kang iwakli nimo. Masuko siya kung dili siya paming. So pakuhiton na lang nimo siya permi. Dili po perminted. Kisay kusog mo ungol, babae o lalaki? Babae. Sa ako alam man babae. Gilamian. Ilamian. Giunsa ka paminaw nimo? Dili guro kong gunitan ra oy. Naay angay nga buhaton para mo ungol. Naa jud. Unsa mo ungol imong partner? Dili man siya moungol. Ikaw unsa ka mo ungol? Maula mo ko. You ride na miya. Unsay pangita nimo sa usa ka babae? Ang single ma'am kay lami. Mura ragi po nagbalot. Lami nga man na piso. Kamusta ka last nakatila og single mom? Kanang ginhandom ran ako. Single ma'am na lang. Kisay kusog mo't nga, babae lalaki? Siyempre, babae. Langan kay lami good. Dila gamit. Head to foot. Yeah. O ayaw ayaw inday. Ayaw kulkugaday. O ayaw ayaw inday. Gilok-gilok baya gamay. Klase-klase nga ungol nga inyong nadungog o nakita ninyo diya, lami ilang ungol o mas lami ka mo ungol. Nakikaila nga kusog mo ungol, pwede nimo itaga ni nga video. Katong kaila nimo nga kusog mo ungol ha, itag sila dire para mas lami ang ungol na to habang nagtanaw mo ani nga video. Ako si Papa Rocky, atong i-shoutout ni katong mga nag-comment sa tong post nga kisa gustong magpa-shoutout. Nanata diri karon sa magpet si Paring Arthur Villa Gonzalo sa Cebu. Salamat Geraldine Garcia, Rasta Rakista, Elson Amores, Edgar Durado, Estilo, Mad Prophet, si Point Blanc, DJ Ford, Legisdados, Flandes, Roden Maglasang, Jonald Rosal. Akong Pops ako diha sa Cebu, Bell Pops, Bell Chops, Charlie Ibanez, Eddie Dakuyan, Wengel Pakis, DNE Liagas, tama ba? Sa Kabadbaran City SP Office, Agusan del Norte. Janelle Galito from Claver, Surigao del Norte. Lia Salvahan, kang Catherine Labiao Dilag, kang John Lins Buenaflor, Jocelyn Aliado, Edric Lapas, Boss Tisoy, Alden Figuracion, Noslin Dongal, Vince Asel, Bacroya Ignacio, si Eli Iscasinas, Dens Rico Mikay from Saudi Arabia, Haya, kang Posi sa California, Royal Valley Bangkal, ay dulag yun ako ni Moy. Kang Rochelle Jimenez sa Gihulngan City, Michael Bailoses, Wilson Tumayaw, Jason Abunales sa team Sugamak 2.0 from Ubic Davao, si Jocelyn Aliado, si Trexie Harmony Resos Jade, si Trexie Harmony sa Kalinan, Davao City, Kalinan Barangay Council Office of the City, IPMR SP, salamat. Si Resos Jade, Neljan Pasha, Nald Nation sa Communal Tibungco, Davao City, Roel Hali, Roland James Cabanyog, Eljan Armado, Aldrin, Welgin Oliveros from Kuwait, nagtanaw sila karon dia Lodi, and shoutout din nato si Bitang Ryan. Yung mga barkada, dapat tigil muna kayo sa pag-iinom mga lod sa Jude Estrada, Bulgari Rose, kasama niya dyan. And siyempre, Maestro Ed, Vincent Pariñas, Melenio Kirante, si J. Mark Yusabia, si Walter Sevilla, EJ Galos, Smith Abunyo, JP, si Flong Flong, si Arnie Babor sa Carmen, Davao del Norte, Arnie Babor, si Ella May, Yamos Dragnil, Jesse Roca, Uncle Brown, Mac Radsko, si Jasmine Otordos,
Empoy Paran, si Kem CU, si Abunda, Charlene from Kuwait, si Gerson, si Kadorna Luna, Iwayan Clean, Braille Piquet, kang Christian Hami, Jelic Villarreal, si Angel Ortega, Wendell Pasqua, Cassie Ortega Idulan, tanan nga mga Idulan family, kag Kuya Dudong, Katinovi, di salamat, Arutner, Charilyn, from Small Takunan, Tugbok. Maraming salamat sa Modern Time Lanang. Salamat kang Arnel Luwayan, Prince, Bandilion o Christian, Rafisora. So mga lods, sa mga nagtanong sa itong video, palihog og like and follow sa itong Facebook page. Makita pa to sa TikTok o sa YouTube. Ako si Papa Rocky sa Facebook page ng Kaplodi. Mga mga lods, salamat and paminaw na ito ilang mga shoutout. Hi, shoutout kay sa mga classmate ako sa CDK, tapos kay Alamis nga sa Ire. Shoutout ko sa Bitojo Barbershop kung gusto yung magpagupit at tulad mo dire. Ug sa akong mga friends sa barangay Namon Toael. Ug sa akong asawa, I love you. Shout out na ko no sa tanan ng mga soki nga daghantag nga display karon nga bulad. Ay mga friends na ko, mga relatives. Oh, yung mga kuman, si Tunyola siya, si Dudong, si Boboy, si Toto, si Dato, Musabi, si Tutong Ginis. Bumubara, adunay, basta bangag mubara, kulang sa hinay-hinaya. Unya, ganahan ka hinay-hinaya. Sige, iduot pa hinay-hinaya. Shoutout na sa akong uyab, Britney Shendo Saran. Shoutout lang ko sa mga taga-Ihara dira sa mga Gatanaw o sa mga taga-Upi o Umpad family sa Coronadal and Flores family sa Upi, Maguindanao. Shoutout sa akong kauban nga wala diri karon nga grabe among paabot nga alas 8 nga abot sila galas 10. Shoutout sa akong uyab kasi kay Guberteng ikaw ra lagi akong bilangga. Shoutout kay Wendell ba mahal pitoy ba. Gunggong kay shoutout kay Gunggong. Rejang. Gilok-gilok bayagam ayaw baya kulkuga kanang imuhang ilong nga nagyaka tuslok-tuslokon unya lugit-lugiton tuyok-tuyokon gilok-gilok paminawon pagkalisod gayod kung ma-infection basig ma-injection ug mao kana ang leksyon murag election manggawas ang halandon sama sa imong ilong hubag nga kamatison mao ayaw kulkuga pero lami ingon pod nila kulkuga kanang imuhang dunggan nga astang hugawa ayaw kalita kay sakit basig mabungol ka hinay-hinaya unya ganahan ka hinay-hinaya sige iduot pa hinay-hinaya unya ganahan ka hinay-hinaya sige kulkuga pa pum o ayaw inday pum ayaw kulkuga day pum o ayaw inday gilok-gilok baya gamay o ayaw inday ayaw kulkugaday o ayaw inday gilok-gilok baya gamay tibuok adlaw sa sapa nagtampisaw shot og tuba suyo para maglutaw sabay bit-bit pulutan aw